basura ko ibulsa mo. Importante ang imong palibot, sakop ka niini busa aduna kay mahimo aron maprotektahan kini. Ana amay makakita kun wala kinahanglan ang imong pagpakabana. Likayi ang paglabay og basura bisan asa isulod usa sa bulsa kun wala kay makita nga basurahan. Basura, basura. Ayaw ilabay bisag asa sa saktong sudlanan kini ibutang. Tabangon nato himuong limpyo ang palibot, mulikay sa sakit og mamahimong maanindot. Makahimo ba ka mag-amping sa atong palibot? Usa ka tinun-an daghan kitang mahimo aron malikay sa kadaot ang atong palibot. Nakabalita og nakadungog na ba ka sa kausbanan sa kahimtang sa panahon? Karon isip tinun-an mao kini ang mga sugyot na arong pagpabiling limpyo ang atong palibot. Thank you for listening. Ako si Ate Ethel at maraming salamat sa inyong lahat. Naway pagpalain kayo